and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Kay ba ako, waka kasabot na ako, pero pasagdi na lang ko kay, nag-grand track ko. Sige, paulit na sa inyo o katawag ito. Bea, pero... O sige, pero, lakaw na, kaya ako na ni-download para i-send. Ha? Lakaw na Bea, pa in! Chupi! grabe naman sa kabiya. Di mo sa kamuhatag og chance na ko. Ay, paing. Ay, gini mo, paing. Lisod mo ko kayo ng palaumon ti kaswa. Mas may nang samtang sayo pa, may baho na kang daan nga wa kay maani na ako. As in, wa gyud. Zero gyud. Pero, Bea, nga naman. Basta lang. Ha? May bawa ko eh. Basta lang. Tungod di mo, no? Naaraman day na. Ngano nagpadayon man ka? Ang. In love man ko di mo. Sige. Adto na lang ko. Adios, Patria Adorada. Ah, Ha? laki. Nakaingon na gid siya nako. Iyag yung gilitok nga in love siya nako. Mao ba? Maon na. Okay. Unsay? Okay. Oh, Mara na mo isulti? kayo sa manday akong laing isulti. Ambot ni mo. Nanay mo mga pasyente ay. Mapauli na ko. Bia! Asa tos biya kuya? Bia! Lakaw lagi to. Ha? Abi na kog mo assist ni mo karon. Undok lang. Noon sa to siya. Unsay ambot, ha? Sa puton ka lang away hinungdan? May babae ka kay sa puton ka away hinungdan kung gider-is ka. Ay, Ay sultihi ko nga no ba? busted yun ko. Kay nga no, nakaingon na day ka. Oo. Uy, Grabe hasad ka prang ka ni Bea mo eh. Gidiritso mo ko. Way prino-prino. uy, mao ba? Aw, maayo! Ha? Wow kuya. Say wow. Chicks kang magpatambal? Ay, wa uy. Mga idaram na kadaghanan gud. Aw. Naipila nga batanon pero di man chicks. Nya. Ano ingon man kagwaw? Tungod kay daghan ka sila kuya. O kitaghan. Dako sa nagkita. Naggawa sa ni matawhan eh. Naara magidon tala sa ilang mga tugkaran ang ako mga gitambal nila. Buwan pa man yun. Kay lahi jud kuno lagi kun may kapan nimo sila. Diyos, kalaina sa paminaw na lang mahikapan ako eh. Basta mo na ako nadunggan nila. Mang-interview sa biya ko nila. Labi na ng uban nga, nagbalik-balik nimo. Aw hinuon. Aw, gwapuhon masagog gamay. Ay, Dok, imok, Dok. Dok, magbuhat mo nimo, Dok. Awa, kadungog karon? Awa, Kitapon. nagapura na sila. Nagapura na sila nga imong hikapon. Good morning sa tanan. Good morning guys. Hello, good morning. Okay. Saman ka nang nag-ampo na mo sa wapa kumugawas. Ay, humana, Dok. Gadina ra. Sige. So good na dayon ta kay ubay-ubay raban mo karon da. Kisa may una? Ay, ako, Dok. Ako. Ay, ikaw gyud. Saya kay kung naabot din eh, Dok. Ako pinakauna. Sige. Ikay una manong. Ay lang ko. Manong nga, Dok. Di pa ba ako senior? Ay. Okay. Sorry. Usa ganito yung pangan? Tawagan lang kong Duming, Dok. Duming. Duming. Oo, nahinumdum na ko nimo. Dinhi ka diya itong miaging simana sa. Oh. Dinay ko tungod sa kong kabuhi lagi, Dok. Saan man sa imong problema karon? Kabuhi gapon. Oy. Wala nimo tumana nga akong gingon nga mo inom kag pinabukalan nga luya. Aw gito man, Dok, eh. Nawa siya pero mabalik man. Ha? Uy. Kabaga gud na nang imong kabuhi gud. Lagi, Dok. Mo mibalik jud ko nimo karon.
Kining Manong. Ay, sorry. Duming di ay. Uso ganito yung mga apelido gani, Duming? So, Gusto tuod, ikaw nito si Dumingso. Kang limuta. Limuta na ko eh. Mo lagi na, Doki. O basin doon na kailangan ikahatag na solusyon ba? Para niya akong kabuhi nga magbalik-balik man. Sayon na, Dumingso. Unsa man, Doki? Kay sige man nagbalik-balik imong kabuhi, higti. Boy, dadal ko ng PC dire, boy. Onya ra kaning tinud-anay ni imo ha, Dok. Imo ka? Joke ra, eh. Adtog doktor para maklarag unsa na. Di na madasa kong powers kay nagbalik-balik na ba na? Tingalig, unsa pa hinuuna. Adtog ikag doktor ha. Pa-check up ka dito. Okay, sunod. Ay, salamat. Di na kay daghan. Ay, Dok, ako na sunod. Okay. Unsa may problema nimo, ma'am? Kuyawan masalta nimo, ma'am. Unsa pa mo problema, ma'am? Sa akong tanaw nimo, healthy man ka. Ay, healthy man gyud ko, Dok. Pero unsa man? Huyang kayo kog balatian, Dok. Ha? Tempa. Wa ko makasabot. Nga nung wa man ka makasabot nga nagbinisaya raman ko. Hanga ko ipasabot. Explain further unsa gyud ang problema. Maol lagi na, Dok. Huyang kaayo ko. Makakita gani ko gwapo. Ma-in love dayon ko. Unsa nang? Parehas karon, Dok. Samtang nagsulti ta, samtang nagtanaw ko nimo. Na-in love na dayon ko nimo. Bangag sa ilong. Lagi, Ma'am, Dok, lagi. kining- Wa ko magbinuang. Uy, ma'am. Nganong miluhod man itaw ka? Di ara. Ug unsa man ang gikuot nimo? Wow, sing-sing. Di ara. Oh, Dok, will you marry me? naunsa ka diya? nakidumdum lang ko sa babae kanina nga nipopost ni mo. Itaw eh. May nalanggani kay miapas ang pamilya o ginasig papauli balik. Pero, in fairness ko ano, suraan sa itong mabayana. Hitsura ang maginang tao. Di na natao kung way hitsura. Nag-joke si kuya. Ganun ka? Kailangan naman kumuhunong sa pagpanambal, boy. Ha? Ganun good? So yung ano? Kakita bitaw ka nga kapoy ni buhata. Pero nakakwarta man ka, bisan wa ka mangayog bayad. Uwa man si trabaho nga, dili kapoy kuya. Di man ko manarbaho. Magnegosyo na lang unta ko ba? Na magitay igo ng kapital. O sige, negosyo na lang kuya. Pero karang sureball nga negosyo ha? Nya, doon na kay ika-suggest? Parking area. Bisan, third floor lang po good. Oh, patuyang naman ka. Hindi man kayong parking area sa syudad kuya, uy. Paduklar ko boy. Tinuod bitaw, wa ko na magkak. Akong dili ka. Pato ko dalag mall. Nakapanihapon bagid kag tarong boy? Oo, uy. Uwahay magani kong nahuman kay gitilo ko man akong kanon ng sudan. Unya, nganong murag lapas mo man ka? Mga sureball man ang negosyo akong giingon. Sure bo lagi. Pero minilyon masag kapital ana. Ano, doon na kay milyones? Hehehe. Wa. Naong bayan ni mo boy oy? Ingon man ka mo sa gist ko. O lagi. Pero kana sang realistic. Pag hunahuna pa diha. Panambalan dyan kuya, uy. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!